ko pinangga ni Alipang pag-awitan. Sa kanunay ang gihalaran. Sa himaya unyang sa iyang pagsiba. Si Alipang bangwana gipakita ang iyang awit. Akong hindungan apan ako nilapang tingali kung sa hinungdan sa pagkabalin ka ni Alibangbang kung kani ako ug ngano nganong sakito man king dukan yeah kung sa akong guma nagikahatag kong tanim kaniya inay kalipay ang igapalos iyahin izahinon kong agipaantos magaw na Wa na, ning untang na sorry lo. Gihangat, lagi na guys. Para tingasin kayo akong dari. Hi guys. Ada daghanang nangaguha. Niya karon kami dinhi guys, si Mayang Vlog. Ang harvest mig okra. Ya. Aga ni tamis pa kaso ning presko. Ito ni humok pa. Nagabos oy. Hala, langaguwang naman ni May. Sabod na lamang pod na. Haleluya. Isabod na lang. Gahi naman. Wala man kay busy man sila. Agay na nga putod. Lami day magdakot silyo. Naraba ko dahil sang adlaw mo anhi ko. Nag-uwang nagadiri ay. Kaya kugwa man mo balik si Ipin, ingon man tong mga harvest sila. Kay dahil sing agi ng harvest sila lo, nangawog na. Ila kung gidadaan dito sa bahay, may. Nanguha ang taka kay nangaguwang na. Kugwa lagi pag kalugar pin. Panguhara na itong magutan ka. Puho na. Angay maari dari mo dayag sidlanan. Ara batus along, hindi pa kuhag silupin. Ini ta. Sa udari. Nasagbot na pudri oh. Hindi aran ng sinup oy. Bitaw. Kami buta alo kay tambok no. Karisa dahil kuan. Kanila may butang itlog ug kuan, isuwa. Ang ansa? Kana bang kuan? Patula. Uy, kinsa na nakapasak dyan? Kinsa na kabaw? Adlok nang kuan na. Hala, jara turo man hadlukan. Oh no. May. Wala may ansin mo sa kay atong kabaw. Adyo laman long kay sudot. Pasak dyan! Hadlokon tong kabawalo. Ha? Hadlokon. Mura manggalig kadagan nun. Langga, ina mo sakay ko. Man. Idakan pala man kadatong mura ganig kadagan nun. Pwede masakay, yung kabaw. Ay, pasak sa imong kabaw. Langga, ing na langga, be. Sayang nga ato, oy. Masakay, dyan kong ingan to. Paling kay asa, mapag kumag. Dagan ka na tuturo man. Uy, murag paspas, dyan mo na ka, no? Dagan manggani Ijara. Hadlokon to. Kanang badji. Kanang bagi turo hadlokon to. Di na ba lapok, lami sakjan. Ginawa mo ko. Lamay man ko ni dagwak lo na ano? Bitaw. Lamay di dagwak dag. Ni? Dali rapos Edwin gabi nakakuha dato rabotis das daplin. Mao na tong inyong gisuha karon. Bao? O basin? Ang kuan gabi nagbitbit na bitaw dali ra pud ka nakakuha sa okra. Ang ani na tigmintin anig kuha. Ang katawa kay gilang gipanghatag sa ipin na des nga gyang dagkua. Puro ka guwang way dabong. Amo ba? Para na silang katawan kung pin kada adlaw ang tayong kuhaan kay dali man gud na mo guwang. Laju mampud. Si Auntie Pina ra jud ani madeu, maunay kay deuman. Wala oy. Una ra initan ang umay. May. Bitaw ko siguro. Nasunod po ni isang bunga. Di magkuhaan. Buwang na. Wala oy lapok po ng kabawa mo sa kain ta ko.
Langga! Guys. Lami dari guys. Atrak ko gilog buwang. Langga! Pahir. Langga! 2 kilo. Ano nindot? Nagkao pag lami pag isang kao. Bulan-bulanan. Pangkuan po pang abis nga nang kao ah. Hi guys. Ngayon ko maaga ko mo practice ako. Di apa? Practice ako kay kuan. Tapos ubos. Naapa yung mga batong. Guys, pagka-anindot ning buwak sa patula, color yellow, kina nilukan ha? Daghan ka itong mga bunga guys, tanawa ha? Oh. Ha? Ito apa o, dako ka adyo! Wah! Di guys! Di mapantad si! Ay buyog! Dako ka adyo! Di ha? Dako ka itong bunga. Di aharan ng kuhan na ito gawas. Di po. Ito. Ano taas-taas? Ito to? Pangunahan ba? Sa kabukiran, lajuan ka sakit. Kadi ay gulay dako nga patula. Yeah guys, nagtago man. Na ating ipon eh. Na, maaga sa amin ha. Ipon na naman day. Kay dako naman. Opa. Dako naman na. Okay. Di ada day, yaman ang ipo. Anja, aray. Tapo na mo to. Ang tagi. Na, ada sa mayroon na. Apa? May, Kapat na ah. apilin og ipo ag bunga sa patula. Utan ng ka mo. Oh, Aho usarag aho sa kung duhaan apilas dailin. tay isa dito tengkuan lang. Ano ta kita? Oh, anak ra ko agi. Ano ta agi? Dia lang ga bunga. Kani bang ka? Pagdali na ako ha. Awan dyan ni gawas. Guys, di ay daku. Okay. Dadadadang. Isa. Kalau wak siguro nabuang pa. Niluya. Buwang na na. Uy, dabong pa humok. Ha? Tingnan mo din ron. Dabong pa. Okay, lami na na. Yeah. Buhaan na nindong dapit sa basak. Kay naa na mo diya, malumos unsa ko dana. Lami ag mga gulayan, buyag. Aray. Kalisod-lisod na ko. Abi mong cellphone nante ba? Balik, May. May nagkuhag sidlanan. Wa, makunoy sudlanan, alam ni pustog dahon. May. Oh, kani May. Idada kang ante pila na. Dadaan na laman adto. Salamat. Dari May. Oh, ana. Butang basak lo. Butang sa laman lo. Na, daghan sa daari. Kay dari man sila pabor niya na mubitay. Tamis ra ba po ning batong basta bagong kinuha? Pero palabi ka na ka makatritis. Unsa naman itong mga isda, oy? Umaadyo ang taguan. Sayang po mga isda. Di man po na natin maato. Kaya daghan man. Big. Dali ra lagi ko mapagaw ba? Sige, agam-agam-uguan. Hinloon ni ma. Adi, kagwan Adi, ka kuan? ng imong kuan. Daris, tutun lang. Dali ra ko mapagaw, May. Doon na napagaw na ko. Ugluy ay nikabuntag.
Inom ka o nagtubig nga maligam-gam. Inam ko ganiha ginit. Ya, magamoy-hamoy og luya. Kanang luya ara nakatambaw. Pero hindi ko magpagaw. Ha, insakto na ni, harang namang initalo. Init lagi may kada. Harapat to ni magbutang lo. Ang gibutang ka dito. Hindi ko na magkabaw. Lumuwan ahong nahong. Ano to? Okay guys. Ani kami nakuha mga gulay ani. Kay pakuha man ning daip niyan. Di apa guys? Yes. Di apa guys? Ara, la ina. Nag Wow. bina sa dagang gulay to pala tuguban. Wow. Enggak ada apa enggak? Ada apa buat? Dia apa? Dia apa? Oke guys, mau tuh namanya kayak medyo init na po guys. Nababay na. Oke. Ato sa misa ang ante guys ha. Ah, Ta. Turok na pud ang giutrog sabon. Oh, nay dahang guwang lo. Ako di ay pila ra ka puno lo. Magkakuan-kuan na jud pod si sagol na ho sa kamunggay. Napoy kuan radto, alugbati, mao pa madali-dali. May isda, isa ko sagol lang man og may isa gulay mo makuan kag isda. dito. So, ang idagniso guys, di ako ganang lagya. Pwede ni sa isa itanam. Daghan bitog ang kuan. Namigas. Sana nakunupod sila ra ni kaong. Ang kaong gud no. Pag ingon to Pwede kay ang dip. Oh, tabang ko to kay kanang inso po kong pautanon. Aron mapuslan ang buka kay magbus-buis naman ikaw ang mapusli. Lani gid sa gilang ko ang daghanag bunga. Wara hinungi daghan na gulay. Di apa dahil da. Tapos basak lagi to ay dahang nang humbinay. Ang likaw no kanina lang. Magbabag yung kao. Oo, mana lang na ibutangan. Kani may amang bagay. Wa may kadaog. Sa kubag or net bag or silopin kanina lang kao ni maliru. Kaong malirong bulanon ba? Nawa guys, kargado lang ang singat puri abujag. Oh, no? Bitaw. Wala ko kaganahan ko panimutan. Okay guys. Mato sa misang ante kay dana may dang gulay. Ito pada to ah. Ubos. Namuwag og ka ante. Arang initaman dato ay nong. Dai batong nong. Tapos dailin. Napay watermelon sila ani guys. Tatay. Naa. Pero gamay ra ni na sa kadak-ara sa kamot. Kamu daghan. Naa. Ako kay paborito. Andiyan na. Andiyan okay si Blanan. Rinda ko. Guys, nanggikuan na sila. Bayin-bayin sa tigayunan. Katigayon. Sayang ang Marilo. Daghan mo dadto. Si Marilong Bulanan ug si Mayang Di Bulan. punta mabuntas dai kung anhi kay na may rahang utan. Basta mo kaon lang magutan. Kau doy kaon magutan? Ah, kaon sad kay di ka mo kaon buntas ka. Oo, namura. Oh, nay utan nay isda asa. May pasing maglisod ka. Pwede man itungtong ra ibabaw Eh, dali ako. makuha pa kuglain. Adahon. Kana ante. Kana. Kay aron Humok dai pud.
Iya, madali ako magkakaputod mo. Mo akti raman si Zay. Ay, mo tira. Hi guys. Ya, amang sedlanan guys, kaya may silupin. Original. Original ang sedlanan guys. Kaya ba mo guys? Kaning dahon sa saging. Pwede putos. Pwede pandong. Ya basta madaot niya bugnaw. Tanan, daghan sa gamitan ng dahon sa saging. Pwede ba iturutot? Katiguan. Aron pwede ha. Wala mga ito nakita. Nabe ang kao. Pwede pa di mo og nigo. Nama maglog na ng maliro. Sama Sa kabukiran. Layo, ladyo ang kasakit. Ano na may mga agi guys, daplin. Mada pa mo oh. Ha? Nabastas na. Kani kay buwang. Ay, na kay dabong. Di ako daghang tangkong pero. Okay. Doon haura ba pong tangkong? Mahagi na may anin. Salamat sa gulay. Ako kinangga ni Alibangan pag-awitan sa kanunay ang gihalaran sa himayan unyang sa iyang pagsiba si Alibangan wanagin pakita ang iyang awit ako kinanggan apan ako linapang tingali kung sa hinungdan sa pagkabalin ka ni Alibangbang kung kani ako ugngano walong sakit man king dukan Oh. Kalubong sa akong guma nagikahatag kong tanong kaniya inay kalipay ang igapalos iyahin isahinon kong agi paantos hanggang na Wa na, ning undang na sarilo. gihangat tanya na guys ano tingasan kayo hundari Kani nga mong kickstick guys. Mga nga junig sa tanan, mga welding, mga wiring. Oh, mekaniko. Dili po dani ha. Tanawa isang channel kay pasig na amoy. Paadyo. Mulingaw mo. Isang channel kay puro adyo lang isang mga buhat adto. Isang content sige guys. Yan, adelante. Bahin-bahin na naman nila. Sige ante.